Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Gusto kong ipintal ko nimo. Og unya, ipakatap nimo aron mo sikat ko. Og inigsikat nako, daghan na unya ang mukuha nako. Sila na unya ang magpangita sa akong serbisyo. Wait. Oh. Mapose ko like Kate Winslet sa Titanic. Ah, sige na. Bahala ka niya. Pusing gagi mo. Eric? Eric, ayoko biyae! Eric! Balik! Tabo ni na, Chili. Kaya paghuto na. Oh, shit! Shit! Magkukod raw niya mong tanan ako! Mga leche mong tanan! Ah! Ah! Mga lechigid mo! Labi ka na, Eric! Muabot raw niya ang higayon nga magkukod ka na kung animala ka. Nagsalikaran karon ka in love kayo ko nimo ug nagkinahanglan ko nimo. Well then, by the time nga sikat na unya ko, ikaw na sab unya ang magpangupot sa akong saya aron tagdon ka. Ah! Eric! Ah! Kasakit pa sa akong agtang na naiko sa basong gilapay ni Tia Susana nako. Tingali. Ang usab na ko nga maigo og batuon. Tungod kay magkasasaha ko. Nagkasaha ko. Naigog magkusaw sa kalalaking minyo. Ang natugyan ko pa nga akong pagkababae nga to niya. Usaon naman lang dito. Kung magpunga nga mong kipuhan. Masaya ko buhaton. Dili siya mahimong mga mahan sa akong isabak. Nga na bang ikaw pa man ang nakatunan ko sa paghikugma, Armando? Nga nang ikaw pa man. Tiya, adto na ko. Moka, duty ka na noon nga ingon na dagway ni mo. Saan na ni mo ron? Ipanabi ko ni mo ako nakaingon ana. Ikaw ra ba inundan ana ha? Ibo ra ba nang sa nga nakaangkon kag saban? Nakasabot ko, tiya. Adto na ko. Usab niya ha? Oy, tay pa sa. Gahapon pa kong nagpaabot nimo kay may utang kong bayranan. Bili ko kwarta be. Nara. Ang kuryente di ay? Putlanan man. Bayrin niya to ha? Gibinlan man ako si Chumihoy sa mayaging simana. Para to sa kuryente og tubig. Utsa! Huwag bisulting ka na handa. Kikabit sa tingalig. Ay, bayrin na lang. Sige, tiya. Adto na ko. Unsa pa may ako ipayat karon? Nga nagamit naman ang tanan akong kwarta. Ug kung maputlan sab mi, labing siguro, madapatan na sab ko ni tiya. Asa mo kumagita sa maong kantidad? Uy, na timing man gyud kaday uy. Nagpadasab ko og kwarta sa probinsya kay ang akong apo, anak sa akong igsuon, nasakit. Nakasabot ko nang. Salamat lang. Ay, si Mario, nagpautang man na. May dako lang tubo. May utang pa ko ni Noy Mario nang. Uy, asa man tamang hangyo og kwarta ha? Sige na lang nang. Ako na lang suwaya ng akong amika. Kadako na ginugsaan ng imong iyaan, uy. Daog-daogang dako.
imo pa ang tanang gastuas bay. Gapabuhi palakip ng iyang laki. O karon, ay, gisamaran ka pa. Salbahis yun. Paninglon raon niya na silas Ginoo sa ilang kamapalabi-labihon. Ang Ginoo nang mag-igo ni Tiya na. Kadiyat lang nang ha. Hello, Armando? Ayon man ka. Paingon ka mo, Chuti. Oo. Wata ko, doon na lang ko sa eskina nga akong haturanan na nimo. Ha? Bye. Iyak ko na kong kuhaon. Makita niyang samat sa akong aktang. Hinigog mamod na ba ka ng ginganlan og Armando? Uy nang, Dili ba matud mo minyo ka ng maong lalaki? Ug maguwang kaayo siya nimo? gipugnan kong akong kaugalingon nang. Pero may patigbabaw kyud ang akong pagpati alang niya. Mahal ko si Armando ng lusing. Day, Nasayod ko nang sa akin ang among gibuhat. kun mao, samtang sayo pa, putla na ang maong pagpati. Dang, Ikaw ang mamahimong alaot melody. Hinumdumi ang nahitabo sa imong inahan. Usa ka dakong minyo ang imong amahan. Hinungdan nga gisalikway kaniya. Tungod sa kahadlok sa iyang asawa. Ayaw paabot ang mga hitabo usab kana kanimo melody. Dili ko gusto makita nga mohilak ka. nang lusing. Ay. Hi. Oh. Oh, yun na. Saan ito po sa agtang nimo? Masamad ka? Ano? Sino nagbuhat sa ingon? Armando, ni kaso. No. Nasayad ko nga imo na sang iyaan ang nagbuhat mo niya na, di ba? Malik na sa akin. Kinala magpayad sa sing ibuhat mo. Unsa? Armando, lagi ni kaso. Musamot ka magsaligang imong iyaan sa pagpanapat nimo. Kay gitugutan mo ba lang siya nga pasakitan ka? Dili ka mo, Jyote. May ito ta. Asa? Daddy, you have to understand. Kwarta sa kumbana ang akong ipalit sa mong luna. May bang siya kung imong pangan ang akong ibutang sa mong luna daplin sa dagat. Hiubos lang ko man. Nagdahon ng magugo nga. Kay may pasalig ka man. Mga nga ako nagitawagan sa tiya nga. Ako'y mo palit. Ngiri ay. Anha si mong pangan may mutang. Dad, ay nakaipus ba? Promise, iniglabay sa pipila ka buwan, ibalhin ko diha sa imong pangan ang title sa maong luna. Maimo na kato sa hingpit. Promise? Promise! Smile na good. Sige na. Ay, kagwapo ka sa kong daddy, oy. Kiss me. O na bayaw sa mga gadugay ni Bayana, uy. Sige lang, sige lang. Basta kwarta. Mga nauta. Unsa man ni dinhi? Condominium. Sige, kanaw ka. Magunsa man ta dinhi? Ali na. Okay, dali na. Dayon. Kasi tagiyan ni maong unit. Imong kaila. Armando, maikog ta. Nagtakan ako dinhi. Imo na kining maong unit. Unsa? Ako kining maong unit. Wa masayod si agatan ini. Kung ako kining ihatag di mo. Armando, sobra na. Dili ko gusto mo abot ang higayon nga. Imo niya ko sudyaan. Magtuo ka, ngayon ko anak. Dili. Pero, Nanagana kang daan sumaabot mawa. Nga kung magkabuwag ang atong daan, bawian ta ka sa tanan mawa. Boy-boyon ta ka. Armando, No. Dili, Melody. Dili ka na mahitabo, bisan ka na usa. Kay wa na ko'y plano
nga magkabuwag patanduha. Armando. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!